Ay, nako. Ay, bakit ba tinggalan ba kahit ampay? Tanay, di ka umatagtagaray ka ng pahit akas lang nga may drawing datarupang ba kahit ampay kas lamalidliday ka? Ki Bert dyan nagkapuan ba kahit Dayjeket nga rod, lakay. Dayjeket nga rod. Imbes nga happy birthday, haamata, malungkot samot amin nga imatindar, nga birthday. na? Hapay manain? Kas anong mga naibagamay Kas ano lakay, nagawis dan tupay lang. Ay naapo, di da kumalatan inaw-awisan. Agasam man day ta. Mare, umay kanto maki-birthday ta birthday ni Juni to no bigat. Kunanan ni Kumare. Ay na, katay na panak lakay. Oh, nagadumot Nagadumot at ihandada. Yalamisaan na puno. Dakata nga supageti. Supagiti? Supageti. Andiyan supagiti ba kahit? Kaya aday nga dati sos na nga kasla to pra mama. Check up sa aday nga kunada. Apo ba kahit spaghetti iti awag DJ ba kahit spaghetti? Spaghetti ya? Aday. Tapos adamot iti kwada. Lumpiang Shanghai nga puro rocker ti kargana. Prakar? Tas lagdadamo ka di ka pa siguro nakapangpangan ti lumpia. So nga di mo ti rocker. Ano nga rocker ba kahit? Kida di nga pang balkot dala kay rocker. Rocker. Ay na, apo ba kahit rapper? Di awag di kay ba kahit rapper? Rapper ya? Kaway. Oh, so basta dayjay. Asa damot na dati igado, adati adobo, adati napoy, adati kang kanan lakay, ay napoy di kang kanan, Diyos ko. Ay, pakawanag. Analagaw awis no kas diti iawis ko. Punam no ladag, ay na. Ganta mantikan sa lakay, tingkabilda. Sungawan tiramraman na. Ay na, apo ba kahit kababain paimut kanyam nga napan nakipangan. Ay na, habaw. Napangkalagarod nakipanganain. Napangkalagarod nakipunsyonain. Aguyaw ka pa'y lang. Agdilaw ka pa'y lang. Haan mo't lakay. Haan mo't nga pa nagdilaw. Ibagbagak lang ti agpaiso. Ay na po, amo, madi sinabawanda. Kakaasi ka pa'y nga mangkiwar-kiwar nagdirok ti alalya awam mo't. Skong niya giawis-awis pa'y lang. Tapos daytoy, ti karurod kula ununay lakay. Ay nakababain mo't apan makipangan. Ay di aggauak, takit kita endak mo't manipod ulo ingana saka. Kasano nga di ka nga mabain ngay ko mga lati ka nam. Ay naapo punaw lalo nakaimas ti handada ham garaw. Ay na, apo ba kahit nakadilaw ka manayin napangkalagarod nakipanganain. Kaya agpay-pay sumot lakay. Among di adobo da. Puro mutsoy. Oh, di igaduda, puro patatas. Anya, Jay. Igado nga patatas? Ay, apo. Kundi awis pa lang, aw latim imas na ganyan. Dahi, Jay, ay na. Kita-kitaan da kalakay. Si kamamad. Hindi ka mabaeg. Kita kadagao, kitaan da. Among di litson. Api ka di litson. Na? Nampay ba kahit anya man ti pakasaritaan datalitsundan? Nakakulkulbot lakay. Abak na pa'y tikudil ti baka. Di nagalaak. Simurot amin. Apoy basol ko garod lakay no sumurot kaya nakakulkulbot. Tapos kita endak. Ay, Diyos ko. Ang ko lang maulit. Yapan nga maki-birthday. Diyan nga pag-birthday. Kababain mo kanyam nga napan nakipunsyom. Kay, dihang ka nakapangpangan ba kahit Inan ano sakmet alakay nga inibos daytay talo nga labay. Kakababain met kanyada. Baka no ibagadan to kidi nga maartiak. Kanya? Talo nga labay, pinagan-ano sampay lang nga dyan. Kawon lakay. Agyaman da pay ata addaak. Ano da tinangan. Kadagade nga. Hay, apaw. Jak amo no nya nga klase nga handa ti kasjay. Pureka. Ba kahit Ipapudot mo no nya ti kayat mo ditoy. Bidyahan mo nga kayat
Ikabil mo diyan tirep atay baglang kanan into no bigat. Ay na, apay. Nga to bakit? Ay na, nagkapoy ka matan. Damagan pa lang. Natural, dahil di inyawid ko nga nagapod di punsyonan. Ay na, hapo bakit? Nagtaka ka pa, no apit ako kuskusilapan da ka, dagi di nagpaskain. Kinay, inyawid mo aminin nga sagana da bakit? Kun kita man ta chan mau. Nakadadakkel mo tente, kinaado di kinanaw. Ay na bakit? Inyawid mo mula mami nga sagana daan, din pala inyawid, pati jag birthday. Nya. Hanggang mga ditoy, hanggang mga ditoy. Anyak lang daytoy.